Anak ka, dili ka mo biya. Pero naunsa naman ni ron. Human ko nimo gipatilaw sa imuhang bingka nga perting lamia. Mikalit lang kag biya. Huwag ning balhin na ka sa lain. Madaot akong kagwapo ani. Dili ta mo mag-ingon anak mga girls. Kay sakit baya kayo ning biyaan tas bangag atong naandan. Bati na kay kong naong mo. Di na ko kataklaan eh. Psst.